Kano diri man sila na nagkut nga. Di man ni interior diri eskwelahan man ni. Ay tao. Patay, nakabantay. Nuko, anak yung tiil. Ay kabaho para maging ko. Ano naman ka dali? Amen. Amen. Sabasa mo. Ayaw sa mo o amin. Ako say magampo. Kinahanglan ang inyong tubag. Amin. Walay lain na kahinumdum kitara. Busa managkot na ta. Tara na. Amen. Amen. Ginoo. Amen. Amen. Punta. Malipay sila nga. Amo silang gidalaw karong kalag-kalag. Kay sukat-sukat. Wala pa'y nakabuhat ani. Gawas ka na mo. Amin. Dayon. Dugaya oy. Amen. Amen. Unta magmalipayon sila. Amen. Amen. Unta magmalipayon sila. Amen. Amen. Karon hapit na ta niabot. Ayaw sa mugingog amin. Ayaw sa mugingog amin. Kung hapit na ta naabot. Karon dusliti ang mga lubot sa kandila kay ang atong ipatindog. Dusliti. Ikaw po sa pikas basig masumpa. Dili sila magmalipayon. Ana. Pikas. Amen. Ni isa. Unta magmalipayon sila. Okay na. Asa pa iwan na dagkutan? Yara. Lapu-lapu. Lapu-lapu. Kami lagi makadagkot sa imo ha. Wajib ka na hinumdumon nila. Amin dayon. Wala pa mga anak. Amen. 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 Human na sila Lapu-Lapu. Diri na punta ka Andres Bonifacio. Amin lagi. Amen. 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 May mga tao ni room diri. Uy, lah. Ang dami na nga, Chi. Ano human na ta ka Andres Bonifacio. Diri na punta ka Dr. Jose Rizal. Naabri patay diri. May eskwelahan man ni. Ani ikubi. Sa juga na sila dyan. Nah. Kilamat hindi nga likuan ni. Sa man ni? Ganun diri man sila na nagkut nga. Di man ni interior diri eskwelahan man ni. Tay duda likuan ni ba? Human na sila. Tara. Murag na ako'y nasimhutan. Sukat-sukat sa pagkatao ba? Karoon pa dyan ko kakita ngayon na nagkut diri sa eskwelahan. Murag usa kadautan. Manglakaw kita. Tara na. Nalakaw na berlong diri. Takot siya. Ay tao. Someone. Ay tao. Karon. Magkabiktima na punta. Tao. Bulat-bulat ta. Asih. Karoon ka. Patay. Nakapantay. Sao naman ako ni Ron. Asa pumagi ni Ron. Loko.
Huwag ko kawaloon sa bubaton. Ano po? Ano yung tiin? Ay, para maging ako. Ay, kahuga. Ano naman ka dali? Yate ka pa. Perting tanga ah. Oh, sakit no. 哎呦我的妈！ Sakit! Ito, ako ko naman!